Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Kinahanglang mangandam tangdaan. Abay, Mikmik. Saon sa? Karon nga, nagunitan na nila ang mga hulagway ni Lulupilo. Posible nga dunay laing manglungkab ug lubong sa umaabot diha sa minteryo. Mao ba ni pagtuon nimo? Oh, may Mikmik. Klaro kis naong ni Gaupoldo nga kita gyud ang iyang gipanid-an sa atong lakaw dito sa lungsod. Bitaw. Kitudahan pa ta nga nakapalto. Buti pasabot nga nagtuo gyud siya nga nakaprinda tag alaha sa pawn shop. Mao gyud. Anya, unsa ba atong pangandam nga buhaton? Naguna-una pa ko. Aw. Wa gyud tay mahimo in lain gaw. Gawa sa paggwardya sa minteryo. Gusto ka? Atong batayan og maayo ang binteryo. Iba ka si Sir Darwin. Hi, Paldo. Oh, Belsi? Niya na di ka? Oh, nahuman ako sa komisyon sa menteryo. Ako ang nakuha ng tira mo sa Leo. Ikaw, mission accomplished na ba ka? O sa may mong napanitan na ni Johnny? Aha. Ay, sure, sad ako imo na panindaan, uy. Unsa men, nakaprinda kit sila alahas? Tingali. Mao pa? So, tinuod kiti ay nga nakakuha sila og mahalong alahas gikan sa gipanglubong nga dato ini menteryo. Mao nang akong pagduda. Kay gikan sila sa pawn shop, nanghaon bandayon sila. Waldo. Mayo kay ni anak ka. Oh, Imo na sang turno sa pag-report. Unsa? Nangyadto dyan sila og pawn shop. mao ka nang ko nakita, sir. Ug pagkahuman nila sa pawn shop, nanghaon sila. Kwartahan kayo ang porma nila ni Johnny. Kaon mao na. Naprinda o nabaligya na gitingali nila ang alas. Posible, boss. O sa pa'y imong napanidaan nila. Maura na, boss. Kaon mao na. Dili na ito makuha ang maong mga alas. Ay tuwa na maghanis ahinsya. Oo, boss. Mao gid ang ako pagtuo, boss. Ano guna? Aha. Sige, magkalagyaw ka na. Okay, boss. Lindo! Kamusta na ang pagsugat mo sa akong partner sa Kit sa pagkaang partner nila sa negosyo. Kitang duha gid unta ang dunay armas abay gaw. Johnny, Awesome sa tugloing aron mo sa bayo. so kapitan, magpasuporta tas kapitan. Abay. Doon ako isulti mo. Unsa man na? Bay, Dili maayo nga mosalig tag maayo sa kapitan. unsa? Aban, nga naman. Kung suhito siya ni Lolo Pilong, may mga gidudahan na gyud siya sa lihok ni ini, di ba? Na, samot nga kinahanglan doon na gid kay armas nga mubuto. Di ko ganahan ng armas ng mabuto eh. Kulbaan ko na. Aw, someday gusto nimong armas kanang jungle bolo or hunting knife. Kulatahay ra ning ako. Ay, bida ni mo abay. Uy. Di na magsilbing kumo. Uy, kung mabutong imong kontra. Maguna-una pa ko, abay. Ay, mas maayo gud nga wala lay musuod din sa cemetery ba? Panahon sa kagabion. Anya, saan man na ni mo? Ngang ubang tao, di man mahadlok og minteryo. Pwes, kinahanglang mahadlok sila. Unsay, Kinahanglan nga kahadlukan sa mga tao ining dapita kining maong minteryo. unsa may buhaton na to abay? Aron mahadlok ang mga tao nga muso din sa minteryo. Maghuna-huna tag maayo, abay. Aw, madlok yun sila kung doon ay mga tao nga armado nga magpantay sa minteryo bay agaw.
Di na ginamahimo nga magkagubot sa minteryo. Kay kuan, dugo kuntaan na og mga tinugyanan sa balaod. Unya lagi. Unsaon man nato sa pagpanghatlok sa mga tao aron dili makasud? Ang akong pagkaungo. Unsa? Mamalbal na lang ka? Aw, mawagid ang mahitag mo. Mamalbal na lang gid ko ini. Saan man nimo pagpamalbal? Aw, ako na lang sundon si Lolo Pilo. Nakakita day kang lulo nimong namalbal. Abay, wa ko makakita niya nga makit-kit og tao. Pero, nakakita ko nga magsigi siya uwang matagtaktul sa buwan diha sa ibabaw sa mga nitso. Unsa? Bata ba ko ato? Sa diyang ako siyang nakita nga ni Anis Minteryo. Dinhis iyang payag. Unya, migawa siya nga. Bay Jani, naunsa ka? Mitiurok magud ka diha. May utok man sa day ko, abay. Oh, natural abay. Doon nagit kay utok. Kay patay na unta ka, kuno pa kay utok. Diya sa ka, diya sa ka. Saman ka. Bisa mo na ano sa may mong kuhaon diya sa kaban sa imong lulo? Kini. Ha? Saan na nimong itom nga panapton? Ungo mago. Maong mag-itom ka, kay ungo ka? Magad. Kinahanglan kahlo ka ng misteryo sa panahon sa kagabion. Nya, mutuo kang mga tao nimo? Nga nang di man sila matuo. Mahadlok mga nila sila ni Lolo. Mas mahadlok na sila nako kay batan ungo gud ko. Sige. O nya ako? Kan, ikaw? Assistant pa ka sa ungo. Kinahanglan mura sa kagungo. Unsa? Sige. Ako pa ning habwao ng mga gamit ni Lolo, ha? Uy, Sorry. abay. Sa man ang mga garapa? Karon ba ko makabantay, da? Kining mga grapas kilid sa kaban? Mura man nagkarapas mga ungo, abay. Ha? Ngano di? Nadinig gropang ungo? Oo, doon naman kuno na sila lana nga ilang ihid-hid sa ilang lawas matagtakdol sa buwan. Hala. Nakabantay man ko sa una, abay. Kung muduol ko ni Lolo. Ha? Unsa may imong nabantayan, abay? Manimaho man ti siyang lana kanunay. Unsa? Uy, abay Johnny. Dili ka tinuod nga ungo ang imuhang lulo, abay. Unsa? Ala no. Aw. Kung tinuod siya ngongo, musamot nga mahadlok ang mga tao din sa minteryo. Boss Dindo. Mayo kay niya na ka, boss? Nga naman. Doon ba yung problema din samtang wa ko? Wa man noon, boss. Kuan lang, mas mahadlok magkuan ng imong amahan kay nimo, boss. Tay palagod. Kumusta lang gisugo nimo sa kong amahan? Imo na natuman? Boss. Klaro kayo nga naprenda ni Johnny og Mikmik Tumboy ang alaha sa ahensya? Kung mauna, doon nagibahandi ka ng maong mga lubong sa musulyo. Doon na yun, boss. O niya, ang retrato nga nakita ni Milchi nga gigunita ni Johnny. Nakuha ba ninyo? Wa, good, boss. Unsa ba gyud ang imong mga retrato? Nganong nagtudlo man kaini mga ditso sa musuliyo? Mao ni ang tinubdan sa imong kwarta, papa, unsa? Nga imong gitaguan ako, nga imong anak. Pero karon, dili na ninimo matago nako. Og katon ko gyud ang misteryo ni ining maong mga retrato, papa. Kinahanglan nga amo ni matrabaho ni Poldo. Ay, ungo!
Abay, uy, nang sunang naong ni mo. Oh, tuda kay tango? Oh, abay. Tungod kay ungo na ko. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!